pag-abot na mo dire sa Dilirig Bukidnon mga kabukid kay alas 9:47 naman yun ni. Way langan-langan lampor na sa mga kawanan kay panggutom ni mga kabukid. Kanya-kanya ng pwesto, kanya-kanya bitbitong plato kay gipanggutom gid man gikan sa biyahe. Yung mga ang uban ni nakaplastar lingkod, ang uban nang hukad pa nga tungod sa kagutom. So salamat po sa mga kaubanan ning dapita, maayo ilang pagtagad, gandaman mi nila og panihapon, mga buotan gyud mga kabukid, mo na kanya-kanyang pwesto, kanya-kanyang lingkod, basta lang makakaon mga kabukid. Daghang salamat sa pagsud-ong ng video ha. Unta nyo kini mo iunan pinaga sa pag-share, pag-like.